Duha ka admin aide sa Lapu-Lapu City Hospital nagpositibo sa surprise drug test. Sukad Enero karong tuiga, 8 na ka mga buhatan sa City Hall ug upat ka mga barangay ang gipaubos sa surprise drug test ug kanunay nga adunay nagpositibo. Si Luan Merondina sa live report may. Sukad Enero karong tuiga, moabot na sa 24 ang mga nagpositibo sa gipahigayong surprise drug test sa nagkadiyang buhatan sa Lapu-Lapu City Hall ug sa mga barangay. Two of our Gikonpermar kini sa pangu sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kon CLOSAP nga sa 108 ka mga hospital workers nga gipaubos sa surprise drug test niadtong milabay Biyernes, duha niini ang nagpositibo. Ang duha mga admin aide sa City Hospital ug mga job order personnel. Ang usa na destino isip marshal samtang ang usa na destino sa housekeeping. If ma-confirm sila sa confirmatory test, automatically they will be terminated on their service and they will undergo rehabilitation, no? If they want to avail, no, na makatrabaho sila balik, so mo nang undergo sila sa close-up. the city government of Lapu-Lapu under the administration of Mayor Ahong will continue to do a surprise and random drug test to all government workers. Sukad Enero karong tuiga, 8 na ka mga buhatan sa City Hall ang napaubos sa surprise drug test. Pulos adunay mga nagpositibo sa CTMS, clearing team ug City Hospital. Samtang parehong may nagpositibo sa mga surprise drug test sa Barangay Pusok, Basak, Look ug Kauoy. Subay niini nanawagan si Mayor Junard Ahong Chan ngadto sa Lapu-Lapu City Police ug sa kabarangayan nga hingusgan pa ang kampanya batok sa illegal nga drogas. Gitataw hinuon sa Lapu-Lapu City Police nga base sa ilang monitoring, wala na yung mga dagkong drug personality karon sa dakbayan nunot sa sunod-sunod nga mga buy-bust operation. Kana tong gikuan ron, gisubay ron ug asa ang source nila kay katong mga kilo-kilo nga mo abot diri sa tuwa nga kuha naman to. Possible ani sila sir kani mga local boys na to mani mo dayo sa to ang silingang city dito sila mo kumpra. Sa Pigasbahin, karong hapon, nakigtigom si Mayor Junard Ahong Chan sa mga huwes sa dakbayan aron hangyuon niini nga mas pahigpitan pa ang mga kalifikasyon alang sa mga moavail sa plea bargaining agreement. Mato ni Chan, sagad sa mga nalambigit sa krimen, mga bagong laya. Siguro, higpitan lang sa masagaran sa panghitabo ang naghimo sa maong salaod ang mga gikan sa nakagawas nga ni avail sa plea bargain. Base sa data sa CLOSAP, moabot sa 914 ang mga drug surrenderies kung kadto mga mi-avail sa plea bargaining agreement ang na-enroll karon sa community-based drug rehab program. 549 niini ang mga completers kung nakahuman na sa ilahang session. 318 ang nagpadayon pa ang ilang session, 129 ang mga nagpositibo sa surprise drug test ug nahimuan na sila og report ngadto sa korte, samtang 57 ang no appearance kung wa gayud mitambong sa mga sesyon. Kining mao mga data lan lakip sa gituki karong hapon uban sa mga huwes, BJMP, kapulisan ug sa CLOSAP. Lan? Okay, daghang salamat Luan Merondina.